Hello everyone, it's me again, Irene's Vlog. So welcome back sa tuwang channel. So for today's video guys, uban ni miss among kaganapan karon kay manlaba mi diri sa sapa. So dulong na mi sapa guys kay manglaba mi. Manglaba. Gamay ra balik ito ni ito kayo. May tawag din sa ila. Laba man gid mi toy. Mura na mo labonon mga guys. Isa ka sako ra na siya nga SB8. Gamay ra na siya. Kaya bitin. Ano pa dapat? Nanam diri sa sapa. Ay, naman di ko layo. Tuwa ganan. Ay, kamay mo kasi ilan. Ini ba kan? Lubog mo ka. Dana na. Dara. Pwede po diri asa man agay sige. Gusto na diya. Ako sa iba ba? Nagan po kayo na. Ay. Nagan kayo na lagda. Nagan na sila guys. Ginluan pa rin ako ang sapaan ni mga maninay kay grabe nga daghan nga daon nga nanungkusok. Unya wala na milain chance nga asa mi dapit mo plaster nga among labhan dani ra gid siya nga side kay daghan pud kay nang labas sa ibabaw apil pod sa ubos. Ayun mo gre ka na akong planggana no kay kana akong planggana galon gid na siya nga among gipikas kay muna among dalon diri sa sapa kun diri mi manglaba kay bisag asa na nimo ilabay di gid na siya dali mabuak. Ay, ako yung nilakaw na babaga kayo. Bandol. Terus mga kayo kayo nila. Kwarta na yung bilin? Ba urot na. Ha? Urot na panguha na nako. Nagpa-plaster di ko ana ni Dudong sa bato nga lapad para sa akong brasanan. Kay diya sa sapa guys, dili ko mo gamit og planggana kung manglaba ko. Ako ra pang brasan para dali. Ang purpose day ana ang original na mo nga planggana char original. Bitaw oy sa ako ra din na siyang huluman sa puti ni Dudong. Well, si Dudong na masa sa among labonon, ako day nagkalingaw na day kog laba diya sa daplin. Ganahan ko diri mi sa sapa manglaba mga maninay kay dali ra mi mahuman kay amo mang tabangan ang mga bata sila nang labas sa mga medyas ug sa mga tipan din ang amo ni Dudong. Ang ako ang mga t-shirt kan ludupod ang mga pants ug ang mga short. Nagkaon kog gisira di mga maninay nga among dala. Pagkahuman ako og hulom sa mga puti ni Dodong. Well, kung nagkaon-kaon di sa daplin mga maninay, so ako sa i-flex sa inyo ang among silingan diri pagpanglaba nga makasanaol man sa tasaya oy nagani rag sapa din nagligid-ligid o di ba? Naapay ang pinatanday si NTL sa bato murag nakatanday sa unlan charing. Among duha ka anakins nagdula-dula na sila diha kay nahuman na sila glaba sa ilang turno nga labhan. Fast forward na ito mga maninay ng waswas na day midiha sa among mga kinusuan ni Dongski. Ang ako day habol akong iwaswasan niya si Dongski naglabas sa sako nga among sudlan sa among labonon. Sada day diri sa sapa manglaba maninay kadali ra ka mahuman pwede ra isa ra ka waswas humana dayon. Lahi ra gid mga maninay kung diri ka sa sapa manglaba ug dito sa balay kay kung dito sa balay magsakit imong likod pag winaswasa. Kung diri ka sa sapa isa ka lusbog lubag human. While kung nagtiwas og pagpangwaswas si Dongski di ay nagalingaw na siya hipos sa among nilabhan. Sulod na niya sa sako aron mausa na mo pagkarga sa motor. Na di oy lalo mo. Uli na day dayon mi paghuman na mo panglaba mga maninay wala na mi nangaligo kay murag ang tubig medyo gid siya lubog-lubog. Ay, bitin. Wala na ko bagti. Dili sulod yo. Naaday duha ka balay diri sa sapa mga maninay hayay kisanan sila kay duol ra sila sa tubig. Dili hasol kung manglaba sila kay duol ra sila sa tubig. Kung mamulad sila mga maninay dali ra pud mauga kay pangbulad ra nila diya sa bato. Makasanaol giga sa ila nga naa sila diri dapit nagpuyo kay duol ra sila sa tubig. Toy, wag mo kaming anuhin toy. Pinakapoy pa naman kami paglaba toy. Dito sa kamay yan, oh. Kurang nidala ati di. Binan pang naman ni baylo tadi. Sayang kay ilang saging nakuan sa kuan. Hangin. Uli na ni laba. Uli na ni guys. Ilang idurong kalbunan. Di kaya gani among labhan sa mo. Lain ako na ang kuan na rin sabon. Abot na ang mga person. Mga person sa Balay. House. Sa mong munting tahanan. sa memorize ni tito. Abot ang mga person sa munting tahanan. Ay mo, yung What's up guys? So, update ta kaganina nga gikan ta ng labas sa sapat. So muna mo nilabhan kaganina guys. So
Ang mga dago is ako nang ipanghalay din ang ilang mga sanina sa mga bata na radyan akong ipatulo kay ugma na nako puhon ipanghalay. Kaya pigi na kayo manghalay nga udto na dili gyapon mauga. Nya wala kay napakita ang init. Nya wala ta naman update ka ganina sa pag na pag-abot na mo diri tagaod din nga nagaon mi din na nagaon dito sa sapa kay kuan na hugaw king sapa. So diri ra mi nanyud to sa among balay ka ganina nya wala ta naman na update kay murag nagligid-ligid pa mi kanjot kay murag gilaroy mi gikan sa sapa. Sumunod di ako na nang ipanghalay among nilabhan and then while ko nag-charge akong cellphone, nag-charge ko kay nalubat ko kaganina. Nagkuan mi nanghipos mi diri sa among mga saninaan sa sulod. Naghipos din mi diri guys. Sa mga saninaan diri sa sulod. Na sila dia oh. Na sila dia oh. Sila ni Mikmik. Manang kwarto ni Mikmik among gi-renovate yang kwarto. Among gipatay sa dinding. Ipatay. Nya among kwarto pod. Ang gatong diri butanganan sa among sanina to dito sa ilan ako gibutang. Dito apo dito among sanina gamay. So mao ra na. Andiri oh. Palitanan pa ni diri namo og kuan kanang Ang kuba. shower curtain kay mo ako itabil diri. Sumara na among update. Nagipos-ipos dahil ginagmay ko sa among sulod sa among mga saninaan. Kaya grabe ka gubot. So ta naman update ka ganina kay nag-charge pod ko karon pa na pula akong cellphone. So ako ay magpapaalam na sa inyong lahat. Thank you for watching. Please subscribe, like and share my video. Babos bye-bye. Thank you po. Ingat po tayong lahat. See you on my next mini vlog.